Pipila ka mga pansyon sa usa ka public cemetery sa Zamboanga City nga naapektuhan sa pagbani atong tuig 2022 ang nagpabiling guba human nga wala pa mapaayo ang naguba nga riprap nga mao'y nagaprotekta niini gikan sa mga pagbaha. Ani ang report. Halos mag-usa ka tuig na ang milabay, nagpabilin gyapon nga guba ang pipila ka mga pansyon sa Manikaan Public Cemetery sa Fisherman Village, Barangay Manikaan, Zamboanga City. Kahinumduman nga naguba ang maong mga pansyon diyang naguba sab ang riprap nga nagaprotekta niini gumikan sa dakong pagbaha nga dala sa bagyong Paeng niadtong Oktubre 2022. Matud sa mga residente, dili lang ang maong sementeryo ang nabaan kaniadto kay nalakip sab kaguba ang ilang kabalayan. Panawagan nila nga mapaayo na ang riprap aron dili na mulapaw ang tubig baha padulong sa sementeryo, lakip ang ilang mga kabalayan. Man riprap irasil kanal para si subi mal agwa, hindi kat intraparaki na kalsada. Pili kami, sir. Asitebonamente aki para hindi kami sumi. Kumpoy na tamin kay para ligar kalagalag kay tanlabida kami akin. Matud sa Barangay Council sa Manikaan, ana sa 15 ka mga pansyon ang naguba gumikan sa baha kaniadto. Apan natagad na kuno ang uban niini sa mga banay sa Minatay. Samtang ang pagpaayo sa riprap isip slow protection napaabot na kuno sa lokal nga kagamhanan. Ang pagpadako sa kanal, mao ang ilang ginahimo karon isip temporaryong solusyon. Ya pwede kami sa resolution, ya pasa kami and then waiting kami kung el causal reaction di ila, pero until now do naipaman, pero tanpalob kami el kosa kami ande lang kami grabata el maga kanal grande para pwede el exit del agua puerte. Lauman nga masugda na ang pagpaayo niini sunod tuig. Base ko sa tarisibik kami, chini mga budget, yan allocate LCT and the national through the DPWH. Siguro pwede kita man realize el cosa necesita y keri kita dali ke lugar aja decente con el diatong pamilya muerto na alya naman ikan sementeryo. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.